Unya mingon si Jesus yaman tinunan suddihan ko kamo nga malisod kayo sa kadato ang pagsulod sa ngiran sa langit suddihan ko ba kamo mas lisod pagayod sa kadato ang pagsulod sa ngiran sa Dios kaysa sa kamilyo paglusod sa lungag sa dagom. Sa pagdungog niini sa mga tinunan nahibulong sila pagayo busan ang utana sila. Nan kinsa man ay maluwas. Si Jesus mituto kanila bitubag kini dili mahimo sa tao pan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro Ginoo among ibiyaan ang tanan ug bisag kami kanimo unsa may among mapaabot. Si Jesus mingon kanila isulti ko kini kaninyo. Inaglingkod niya sa anak sa tao siyang mahimayaong trono diha sa bagong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinunan mo lingkod usab sa mga trono anong paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Wag tanan nga biyag balay igsuon amahan inahan mga anak ko mga umatungon kanako makadawat og labaw sa kagatos kapilo ug hatagan pagitsig kinabuhing dayon. Pandaghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon na ulahi mahiuna. So nakurat no tungod kay nagtuon sila nga kun ang sa katawo dato ang Dios nagbuot ni ana no. So man ilang pagsabot no kay ang Dios man nagbuot so siguro na malo sa mga dato pero sila mingon ang Ginoo lisod ang sa kadato pagsulod sa langit man naglibog sila no. Mo pangutana kun mao kana kinsa man day maluwas no kay ang dato nga gikahimot-an sa Ginoo di ba day maluwas so kinsa may maluwas no. So mo man ang pagsabot dayon no mingon si Juan Pedro kami nga bibiya unsay imong mapaabot no kay nagtuo man gyud lagi nga pagsabot nga kun sa katawo madato ang Dios may nagbuot no sa ato pa kay ang maong tawo gikahimot-an sa Dios man gihimo sa Dios nga dato siya kay ang Dios na himuot pero kun dili pagit siya maluwas na para kanila kinsa man di maluwas no pero di man tinuod don kay wala man ta nga sa atong kasamtangan no na mga nalato nga dili Diyos ang trabaho no na limbong mga kurap no dautan nga mga buhat no na may na dato nga dili Diyos nga trabaho pero naman po yung mga nadato nga diyas dinautan no so palpak ang pagsabot nga kun sa katawo madato nagbuot nga ng mga Ginoo ang Dios nagbuot ka ng madato siya no sama sa mga pagtuo sa mga apostolis nga ang sa kadato na himong dato tungod kay ang Dios nagbuot ni ana no pero dili mo kana mga husto no kay wala mo kita nga dunay mga nadato nga tungod sa mga limbong no hugang Ginoo nagsultihan dayon no sa ganti ni atong biya sa mga pamilya no nga wala man kita no nga bibiya sa pamilya no nga kanang gatusan kapilo iba man ta nga ang mga kaparian no dali ra kaayo ang blessing no tungod man sa kuan sa Ginoo nga reward no dili kay mga material no una material no man bisan kadiyot ra kayo kung generous ang mga tao magpa-blessing 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 no pa-blessing ba sa kanan balay ba opisina no depende sa kung dali ra kayo kaban makakuha lang niya na ay masalang pangadlaw punta pa hantod sa hapon no nagpatulo sa singot no wala no walay lisod kayo ang kwarta pero sa kaparian dali ra kayo no kay pasalig pud sa Ginoo no wa man na no kay mga tao pod mohatag sa pari kay ilang sabot pa ng pulo sa Ginoo nga ang mopainom kanyo bug ng tubig bisag bug ng tubig makadawat gyud ganti no man nga ganahan sila motabang sa pari pero ang mga pari magsabot usab no isip piniyalan lang kun ang pulong piniyalan nga kun nakadawat ang mga material nga butang gikan sa mga tao no mga just blessing mga donasyon piniyalan lang ang pari no kaghimong kasangkapan no nga pinagi sa pagpambit ni sa nanginahanglan no kaya mga tao di man diretso muhatag sa pobre no kay wala man lang pagsabot no makwartahan mas dali sila matabang sa pare muhatag no this is lang dili sila dali muhatag sa pobre no mga nanginahanglan so ang pare na himo lang piniyalan no nga pinagi kaniya ayan na dapat ng mga gitawag blessing gikan sa mga tao manghatagon labi na mga adunahan dili niya diha kutob no nga iya pang ihatag ngadto sa mga pobre mga nahanglan kay mama na pag ila sa piniyalan lang ko no piniyalan ako sa Ginoo gihimo lang ko niyang kasangkapan ana unta no
dili kay sa dihang nakadawat diha ra kutob niya no. O dili pod manindot kon inana no. So ang ginawang sasalig nito biya sa mga minahal no nga ganti material labi gid ang spiritual ang kinabuhing dayon pinakadako ang ganti no. Pero pagbiya wala nang kasabot nga nagpari nagbiya na no katong mga nagbati kon naagya pa sa mga kasing-kasing wala gyapon nagbiya no. Kay ang Ginoo dili man malimbungan no nga may biya man tuod pero wala nagbiya na tungod kay nakamanay sa kasing-kasing no. Obligasyon man kun man naglisod nga mga pamilya tabi na pamilya sa pare ang lisod no kay naa man ang sugo tahod na ang ginikanan no? Pero kun wala gid maglisod pero kanunay mo hatag ngadto kanila so di na pud mao no kay magka nagbiya no napagapos magyapon ka ang ngayon mo tabangan kato nang hinahanglan no katong mga pobre nga wala lisod kayo no. So wala ka nagbiya kon bisan wala manginahanglan ang pamilya kanunay ka gahatag no. So wala pa kanang nagpagapos gyapon sa pamilya. So katapusan ang Ginoo nagsulti no nga ang daghan ang una maulahi ang maulahi may una no kabahin man sa kuano sa mga parisyo sila may nag-una pero pud maulahi na pud sila no sa sunod nga kalibutan no. Di apod sa sugatanan sa simbahan no ang mga nag-una no ang mga Hudiyo so naulahi na pod sila kay mag-una na pod ang gitawag mga pagano manghintil nga kay mga Kristiyanos no. So mga kuan no, sa mga nag-una mga parisyo sila na una maulahi na po sila kay mag-una na po ng mga pobre mga kabus ng mga Hudiyo so, pahinumdum lang sa Ginoo no. Mga nag-una sa pagtulunan may maulahi no kun dili no tan-aw no sa ginatudlo o ang ginatudlo walang ginapuy-an mahimo gid nga ulahi